Hey guys, good morning. Anya ta usab guys sa laing yugto ning aton drama nga mga kalag nga bunguton. So, first of all, of course, time check muna tayo guys. 8:33 in the morning. So, bago pa ko kakuan, bangon na pa isa ka oras din nagkaon. And this is at my face. Ayan guys, nakita niya dagan negative guys. Makita niyo pag wala kayo no. Kaya di man siya kuan. O patay gamit. So, maglamos na niya totoo. Share ko lang. That's it. Okay, sa mga gusto mamati, ning atong pa-intro yung may stay po. Pero sa gusto na mamati guys, atong drama nga mga kalag nga bunguton, just forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga mga kalag nga bunguton. So, estimated time, 5 minutes ang minimum. Then, maximum is 9 minutes. So, i-forward lang ninyo guys kung gusto na mamati sa atong drama. So, as of now, itong manok guys, no? Itong background music. So, as of now, magbasa sa inyong mga comments. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment below para mabasa na to na inig-intro sa itong mga dramas. So, as of now, magbasa sa ta. And of course, guys, sa mga new listeners or new watchers, make sure po nila subscribe mo para every time na natin i-upload, matagaan mo notification na gikan sa Amua. Amua, kaya have a collaboration with Dudong Variety Show. So, nag-iusa mi kay para may usapod ang mga drama sa moto siya purpose. Okay, so the first commenter na atong basahon. Okay, si Lovely Griffon or si Sir Noel Rabi. Tama. Correct me if I'm wrong. Okay, 1 hour ago and gito nag-comment sa atong latest upload nga gugma ni Mama. Matod pa niya din niya. Hi, Miss! Hi guys, nagsamok-samok ko nimo diri sa new drama nga gugma ni Mama. I-shout out ko diha si Noel Rabi ni na nalagi ka kay kauban diha. Nalagi kay kauban diha. Okay, nag-overthink ko ana. Unsa man na be? Unsa man ako na? Unsa man ako na nakoan? Nalagi ka kauban diri ko kay kauban diri Okay, kauban dari Ay katuro to na time kana ako mapagumang ko nagtanaw sila Netflix. So akong gipatanaw kay ipabantay ko nila. Kasi sigla guys init kaya to na time burat taglutuon sa kainit no. So daghang salamat Sir Lovely, Ma'am Lovely Griffon or Sir Noel Rabi. Thank you so much. Okay, next commenter si Arang Kada Blind Vlog. 5 hours ago and the same drama lagi hapon guys sa gugma ni Mama. Matod pa niya diri ang date dati maglisod ko pero sa dogay manakabalor ako usa di ay ko kabuta pero gapaning kamot. Unsa man na imong sugid unsa ni siya sir again. Dati maglisod ko pero sa dogi man kabalor ako usa di ay ko kabuta pero gapaning kamot. Ha? Ikaw na kasama sir. Kung anak na ka na ganing pasumbingay na istorya. Sorry sir, ako kasagets. Search on ako. Okay, thank you po Sir Arangka the Blind Vlog. Next commenter si Grace Blanca Floor. 8 hours ago and gito nag-comment sa gugman ni Mama. Matod pa niya dira. Feeling na ako no ang tinuod mama ni Cory kay ang mama ni Ana. Oh my God. Advance na kay ka, ma'am, ha? Advance na kay ka, man. Ma'am Grace Blanca Floor. Actually, maupod na ang nasa ko na huna. Pero di ko mag-una-una kay pasig na ako mag-comment na, ma'am, pasira ka ng mag-una-una kay ingan. Pero, matod pa ni Ma'am Grace Blanca Floor. Ako po na pagtuo, ma'am. Manangatangin nyo, guys. Lindot po ni siya na sugilano, no? Burang nagabaylo sila. Ilang anak nagabaylo. So, lindot siya. Paminawon. Manang excited na po ko guys mamati sa laing sumpay niya itong drama nga gugma ni Mama. Okay? Excited na ba mo? Kay excited na po ko. Okay, next commenter si Dads Vasquez 9 hours ago. And gito nag-comment gapon sa gugma ni Mama. Matod pa niya di adang salamat Radio Vlog sa ang gugma ni Mama. Episode 4, 5, and 6. God bless us all and more power sa DYHP RMN Drama Cebu. Thank you so much po Ma'am Dads Vasquez. Gikompleto dyan niya guys ang mag-type ang atong episodes 4, 5, and 6. And nasa laing dagdag kuan niya diri guys. Comment gap po ni Ma'am Dads Vasquez pero dito di siya nag-comment sa tunglo ni Ophelia.
Matod niya diri ana. Daghang salamat Radio Vlog sa tunglo ni Ophelia, episode 10 to 12. God bless us all and more power sa DYHP, RMN Drama, Cebu. Thank you so much, Ma'am Dads Vasquez. Next commentor, si Dai Damlao. 2 days ago, and gito nag-comment sa pamilyang Kalandrakas. Matod pa niya dinhi ana, hi po, always akong nakinig ng mga drama ni ina-upload nyo. Salamat ng marami kasi natatapos ko yung work ko, nandi ko namamalayan dahil sa pagkikinig ng drama. OFW from Jeddah. Hi po, Ma'am Daidam Lau. Thank you so much po for listening on our dramas. Thank you so much. Pito, Ma'am, no, lindo siya pamation mabam kay maski pag kanaganing bisita, maski mamati lang tani guys, wata kasi nahuman no din na to itong trabaho. Diba? Kanang i-enjoy lang gid na to mamati niya. Natinga na kay, brag nakulangan kasi imong trabaho. Samtang si kagpamati og drama. Kaysa anang ang kadig atong drama guys, masipag nakagibuhat, mahuman jud imong trabaho, ma-enjoy pa ka. Gusto pa di mo dungagan, pero kung magtan-aw ka mga drama, K-pop, dili mahuman imong drama. Di mahuman drama. Di mahuman imong trabaho kay sige ra kag tutok gito di nakakabuhat. Or na pa ba nagtrabaho lagi pero mali na guys. So mas lindot man jud tong katong kanitong drama kay maski pag nakagibuhat, burag feeling mo ko nagtan-aw ra gyapon kay nahuman pa imong trabaho. Wala pa nagwa pa ka nag-aalinlangan, pero kung kana mga salida guys, no, kung dili jud mahuman imong trabaho na ka nagtutok man ka, imong mata gigamit nimo gito wala gigamit sa imong pagkatrabaho. So diba? So man spend more time here. And don't forget to subscribe also guys. Kaya na usahay good guys na labi na kanang usahay ha. Otrohon na to ang YouTube channel. Kanang burag new name. Pero as of now, di sa nato otrohon. E man na make sure po na subscribe para every time na natin upload, i-updated mo. Kaya na days po guys na di ta maka-upload. Kaya na usahay brown out diri usay buntag mag-start gabi na mo balik. So lobat atong cellphone, so i-charge pa nato, usay di na jud ko makakuan, dili na jud ko maka-upload. Ano pag kinugma na mo na di ko maka-upload sa kadlaw pagka next day na. Okay, una po usay guys na nakoy mga lakaw mo na di ta maka-upload. So muna make sure po na naka-subscribe para matagal mong notification ko naka-upload na ba si uploader, si vlogger. Okay, thank you po. By the way, i-share ko lang guys no, na ako'y second short DIY fitted dress. Tanawin nyo guys kung yun saan ako pagkuan. Nindot siya pagka-transfer before and after. Kato siya, tilo to siya na violet. Then, transform into fitted dress na bukton-bukton. So, sulit gapon guys akong pagtunok sa dagom. Handod karon na pula o ayan. Natunok jud ko, grabig dugo ni. Yan namula o. The other day to siya guys. Before on yesterday daw. Ayan, nakita nyo guys na mula sakit kayo ni. Namugas kumot-kumot. Pero at least, medyo nakakuha naman siya, naka-recover. So, the next commentor. Okay guys, the next commentor. Sunod na po nato ni basahon tungod kay taas na itong pa-intro. Thank you so much naman namati na itong pa-intro. Again, this is Aisa, inyong uploader. So, keep on listening po guys sa itong drama nga. Mga kalag nga bungoton. Sa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na to ton, ato na to ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay akura ang bugtong nakapalag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton, sugilanon sa duha ka tulisan nga nahigot ang mga kalag sa gahom sa yawa apan nahimong instrumento sa matuod nga Dios aron makigbatok sa mga dautan nga buot mo ilog sa unang balaang kupa nagkiimnan sa atong Ginoong Hesukristo. Makalingaw og kataw-anan apan tugob sa pagtulunan nga sugilanon. Mga kalag nga bunguton, bunga sa nahunas tagsulat
Emmanuel Nadila Sakul, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing, ug mapasigalbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kalag, nga bunguton! Ug karon mga higala sa lain sang sumpay ni ngatong suditnanon, mga kalag, nga bunguton! Kumpisal? Oh. Come on. Kinahanglan kayo nga mukumpisal mo sa inyong mga sa kay usa ni sa atong proseso nga himuon aron matambalan mo sa inyong kahimtang karon. Hoy! Tupag mo, oy, kung nakakumpisal ba mo uwa? Wa, padre. Oh, come on. Ngayong pagkadungan. Bueno, unahan ninyo og kuha ang mga dokumentos bunyag aron masiguro nato kung mga binunyagan na bagyod kamo ni Kristo. Oh, come on. Basta kahasol bere ini mudang ng tagpare, oy. Pangayuan pa man tagbaptismal. Mau lagi? Daghan kay ngasol? Ayaw mo pagsigig reklamo, oy. Gusto mo ka mong maayo. Ato na lang sondon ang gisultis pare. Bitaw, kay may pasalig magud ang pare kud nga matambalan mo. Oh, come on. Wa man may muingon nga di mi magpatambal, Magda. Ang amo lang kay gihasulan mi ba nga pakwaon pag yung baptismal. Basta hasul kayo, di ba? Larga na siya. Tinood bitaw, asol yun. Pero, sagdi lang. Nakasabot nga kinahanglan yun, nga sundon ang gisultis pare. Liho ka dayon na ninyo aron masulba dayon ang inyong problema. O lagi. Liho kon dayon ni nato is. Oh, come on. Kinahanglan tayo mo biyahe dayon ton. Samanta is. Oh, dito mo ko nabunyagan sa kantara. Ado yung kumukuha og baptismal. Oh, come on. Aw. Mau ba? Kaya to bangga. Kalayo ra ba atong kantara? Ay, taga kantara gyud ay mo kaliwat is. Oh, come on. Dito yung ko na tao. Nagdako lang ko din sa sumuron. Aw. Mau ba? Parehas dita. Nataw ko sa linawan, pero dinhi ko nagdako. Adol naman lang imo. Unahon na to ng layo kay aron magdungan tag-report niya sa pare. Oh, come on. Nahala, sige. Pasakya ko Tonyo. Mga uli una ta. Uy, Tonyo. Mga on lang una ta. Unya, kamo na lang unya ato sa kantara og magpaabot lamin ninyo dito sa bay. Aw. Nahala, sige. Mamauli na ta. Di malas kita agaon. Kay wag yun ta kasakop kung asa nila taguwi ang ilang kinawat gikan nato. Wah. Sagdi lang, Dakor. Natural. Nga ilag kang taguan og maayo nga dili kita makasakop. Pero, di gihapon sila makalikay nato kay nian nato ang gahom. Agaon. Nganong di naman ang nato sila diretsoon o pugson sa pagpatukan. Ayaw. Di pa na angayan natong buhaton ngadto nila, Dakor. Ang akong gingon, nga kinahanglan nga ato una silang masuod. Kay bisag mahibaw pa ta nga 100% nga sila na gyud ang nagkuha. Kinahanglan nga ato silang paamuhon. Kinahanglan nga mahigam una sila nato. Kay kung ato silang diretsohon, musamot nga dili sila mutugan sa tinuod. Bisag ato pa silang patyon o itay maalaot. Dakor, dili na to ka nabuhaton nga ato silang patyon kay maalaot ha. Bao ba, O agaon? dili na ginato magbawi pa, angko pa. Bao ba? Oo, mao nga, mag-amping kita sa atong mga lihok og sunda lang ninyo ang akong gisulti aron dili kita masipyat niini. Kay sa panahon nga makuha na nato ang kopa pagbalik, sigurado ko nga kita gyud ang magbadaogon ining kalibutan na og mabuhi ta hangtod sa hangtod, Dakor. Wow!
Kanindot pamatiun, ana, agaw. Mao nga samtang may panahon pa, ugwa pa magsingabot ang adlaw nga gitagal ka nato. Kinahanglan nga maning kamuta nga mailog na to pagbalik ang kupa. Ginoo ko! Kakatag pa din sa tumbay, Tonyo! Uy, hala! Nga naman eh! Buwa nga, nagkayatak pag yung sinda! Nagkaya nga itong mga butang! Oh, come on. Dilong tabda din ito. Di ni maayo na! Ton, diniyo na mo ha. Kay akong susihon dito sa amo ang bay. Kung uwa ba hilabti dito. Oh, Kuya come ko on. ni mo is, uy! Oh, sige, tana. Come on. Ginoo, panalip di in taon mi nga makalingkawas sa mga grabing pagsuway. O kinaot unta Ginoo, nga imong luwason pagbalik ang imong katawhan nga naulip na sa kadautan. Ah, Ernesto? Ernesto! Salamat. Salamat sa Ginoo nga nagpakita ka pagbalik, Ernesto. Doong nabala ka na itaon kaayo si Padre Simon mo. Pasensya na kay te. Nadukay ko sa kong kinabuhi karon. Kinahanglan na imong maistorya si Padre Simon. Naasiyas iyang kwarto. Nagpaabot nimo. Pero ti, basin og nasuko na kayo si Padre nako. Wa siya masuko nimo. Nabala ka hinuon kayo siya sa imong kahimtang karon. Tana na yun. Kuyugan ni karon malipay si Padre nga magkakita nimo. Tana na yun. Ay, come on. Pastilan ton. Parihas kita. Tulos di panglungkap nga itong mga bay. Kunawis. Unya, kumusta ni mong tinaguan? Okay ra ton. Safety ra siya. Wa mahilabti. Ug sigurado ko nga di sila magkatultol sa sekreto sa akong kitaguan sa akong mga kwarta. Oh, come on. May nunis. Mao sa mga ko. Wa nila matultol eh. Pero delikado niton. Malagmit, nakamatikod na ang mga nagduda na to nga kitagid mo ay nagkawat sa mga bahandi o inguman kwarta nila ni Bilhor. Oh, come on. Pasensya na kayo mo Padre. Og nakasakog na ko ninyo. Labi na sa Diyos. Og dihan nimo nga huwag ko maminaw sa inyong tambag. Naayaw na ka na, una Ernesto. Ang importante nga, naghinulsol na ka sa imong mga sa. Nagbasol ko rin. Kung anong nahimo to na ko. Mahimog basulo ni mong imong kaugalingon ni Ernesto apan. Pasaylo usab kini. Og, wa ka na'y anging kabalakan pa. Pero, Padre, naibaw kong nagdumot siya na ko. Mayo si Bilhor. Di sila angay magdumot ni mo tungod kay wara maunsa si Dracor. Unsay mo sa di. Dakong buhi si Dracor. Huwag na hitabo niya sa imong pagpusil nga to kaniya. Ha? Tinood ka di? Hmm. Pero, nakita na ko sa duha na ko ka mga mata nga. Samdan din siya sa akong pagpusil niya. Wa Ernesto. Dagan ang nakasulti o nakasaksi nga way nahitabo ni Dracor. Busawa kay angay kabalakan. Pero, imposible, Tre. Bueno. Diin ba ka mo nagtago karon? Saysay ko sa tanan. Kung kumusta na ang inyong kahimtang? Kinahanglan nga ato gyud ipablatter sa barangay. Para mahibaw si kapitan nga naghinubra ng mga daotang tao sa atong palibot. Yaw. Yaw lang, day. Si ayaw. Dila ni nato ipahibaw? Na dunay nangawa sa atong ubang gamit dinhi? Gamay kay itong mga butanga. Alto di ginuta. Sige lang, ako ning patrabaho ni Unyot. Aron paliguno na to ning atong mga bintana nga di malutsan og maablihan og mga kawatan. Oh, come on. Bitaw. Samua sa ganyo. Ako na itong giingan sa kaloy nga. Ipatrabaho dayon ako aron mapaligunan na nga mo mga sira og bintana. Dito maglangay oy. Ato ning paligunon dayon aron way kawatan nga makalungkab ug makasod. Di kuyawan ba ko ini Luis, uy. Kay basin og manlakaw mo ba unya kamerang duha ni daday ang mahabilin. Delikado ba og kami mo ilong kabon din eh. Oh, come on. Ayaw na sa day papalungkab magda. Kinala nga manirado gyud mo dinhi. Og tawagi dayon ni kung doon na mo yung mga
Gidudahan mga tao nga katingad-an og mga lihok. Ayaw mo kabalaka. Kay doon na mi suguon nga mga lalaki din sa ako. Oh, sa ato. Magsuhol mi. Aron mo bantay din sa palibot. Ang presidente nalay pahibaw Ayaw mo kabalaka. Kami rin may ni anak. Nagkuwanda na po. Kinsa man sa kayo nagbinuang nato din no? Kita man sige ilang gidumtan. Ang inyo man gyud og ang among bahay may gisiguro. Come on. Sige lang. May bawa naman gapo na to ng mga tuhan na ba? Nagduda gyud ko ini Tonyo. Ngaon sa man. Ngaon sa? Dako ang akong katahap. Nga ang mga sakop ra ni Belhor may naghimo ini. Ay, patang mukha nang imo baba na ray. Kikita pa man ako dudahan di ay. Nga sila ra may nagsigig paniid nato din Ay, lagi. Ayo, way kalaki ng pagduda nga di ta ka siguro ba? Ha? Di lang ta muingan og kinsa. Ang importante nga i-secure lang gyud nato ang atong palibot. Uy, halala. Luis, doon mga tao nga nagduong din Uy. Come on. Nga sakop ka na ni Bilhor. Niya sila paingon dinis. Tagay, magda. Dinila mo ha. Ay mo pagawas ni. Kami rin at tubang na nila. Pagbantay mo ha, Tonyo. Dili ba kasaligan ang mga dagway ng mga tawhana? Kami rin bahala na nila. Come on. Come on. May hapon na itong tanan mga busing. Mayong hapon sa Sir Tonyo o Sir Luis. Bigabon. O saya mong ikalagad ninyo mga busing. Lois, Tonyo. Come on. Okay lang eh, busing. Kamu, musta naman sad mo? Okay na sa may mga higala. Higala. Niya may karon din sa inyong dapi tungod kay gusto namo nga mahimamat og mapangumusta pirmi ang mga tao nga among nauyunan og giisip namong mga higala. Napil. Ispe. Unsa man na? Salamat, boss. Tuod. Nakadungog kog balita nga didto man ikanumugan nihang buntag sa simbahan. Ha? Oo, boss. Come on. Dito migikan. Nidagkot mi dito. Come on. Nahibaw ko nga nakig-istorya mo sa pare. Ha? Naibaw rin ka, boss? Abi ninyo, mahibaw gyud ko sa inyong mga lihok dinhi. Di lang kay kamura ang akong nahibawan kung unsay inyong mga kalihukan dinhi. Come on. Mau ba, boss? Pero abi nimo, abi ninyo Tonyo, nahibaw ko nga doon na mo'y gihambin nga problema karon. Nahibaw ko. Pero sultihan talang mong daan. Dili pare ang makatabang kaninyo. Ako Tonyo ug Luis ang bugtong makaluwas kaninyo. Sa tanan ninyo dinhi. Ako ray bugtong manluluwas sa tanan ninyong mga problema dinhi. Come on. Naibaw rin ka, boss? Abi ninyo, mahibaw gyud ko sa inyong mga lihok dinhi. Di lang kay kamura ang akong nahibawan kung unsay inyong mga kalihukan dinhi. Come on. Mau ba, boss? Pero abi nimo, abi ninyo Tonyo, nahibaw ko nga doon na mo'y gihambin nga problema karon. Nahibaw ko. Pero sultihan talang mong daan. Dili pare ang makatabang kaninyo. Ako Tonyo ug Luis ang bugtong makaluwas kaninyo. Sa tanan ninyo dinhi. Ako ray bugtong manluluwas sa tanan ninyong mga problema dinhi. Come on. Kuan, boss. Lapin, mo. Mayong nga makaluwas ni kag mga problema din hinamo, boss. Pero sa pagkakaroon, boss, kanang wa man may problema. Wa may problema, boss. Okay ra mi din eh. Musangpit lang niya mi ninyo. Sigurado ka ba, ha, Tonyo? Oo, boss. Sigurado ka ba, Luis? Oo, boss. Sigurado mi ana. Sa pagkakaroon,
hapsay ug tunhay ra kayo ang among mga problema dinhi. Nahibaw kung naglimod ka lang nako, Luis. Ha? Wa man ko maglimod nimo, boss. Mangutan ako nyo din unsa may nahitabo ninyo karong adlaw dinhi sa inyong bay? Oh, come on. Kuan, wa man, boss. Okay man mi din wa may nahitabo. Boyno. Maor ka na yanon ako nga mga pangutana. Nalipay kay ko nga nahimamata mo. Og manghinaot ko nga sa sunod na kong higayon nga mudapit ko ninyo, hinaot nga dili ko ninyo balibaran. Pasensya na kayo ka, boss. Puhon, kung doon ay higayon, musuri raw niya misin nyo. Gusto ko nga, anhi mo din mo puyo sa kumbinto. Uban sa imong inahan, Ernesto. Pero, Padre, basin kami na niya ang makaingon nga sa mo kunong bayo ni Bilhor din Mo kabala kay Ernesto. Naanad ko ni anang samukon ko ni Bilhor. Ug din ako mahibong kon permi na niyang buhaton tungod kay kaniadto pa sa ilang mga kaliwatan. Ang mga pare din kaniadto dugay nang nabiktima sa ilang mga katiguangan. Pero, Padre, sabay kumbaton kung pananglit musong sila din Ang iba ko surrender nila. Ayaw. Di may mo nga mutahan kasi mong kaugalingon nga to kanila. Ako rin mahibaw, Ernesto. Pero, Padre, sigurado kung mahibaw ko sila nga niya ako nagtago uban niyo din Sa gikaingon ko na, Ernesto, dili ka mo ba nila? Ug ni bisan kinsa nga magpailang sakop sa otoridad. Why si bisan kinsa o why bisan usa nga makahilabot nimo dinhi. Ako na ipasalig nimo. Salamat kay Dre. Salamat yung kayo. Pero Ernesto, kinahanglan nga isurrender nimo og una ang imong pistola. Diri ka nako. Wa na Dre. Ako nang giuli sa iyang pistola. O nagbasulod ko sa kong gibuhat. O di na ko tuos po Dre. Ako na isa ati po Dre. Oh, aniya. Kupsik Rosaryohan? nito balik. Oh, Rosaryohan kini. Muna bugtong armas na to, Ernesto. Kinahanglan nga di ni mo wadon kini. Ugugtan pa nimo ang imong pagampo kanunay. Aron di ka malinglas mga lansis sa yawa. Tagan kay salamat pa Dre. Ug sugod karon, pagpuyong malinawon, ug kinahanglan nga hugtan pa nimo ang imong pagsalig ngadto kaniya. Unsa ba kay tuyo anak nila Tonyo? Nga magsige man na sila samok nato dinhi. Ay, wag na doon na mga pangutana. Gusto lang nila nga magigsuod na to. Makigsuod na to? Di ko ganahan sila mga dagway nga makigsuod na to. Kay kuyaw kay sila mga naong. Murag mga abat. Oh, come on. Hinaya ganun na mong tingog magdana. Ayaw kita kagsulti, uy. Bila pag-amping kay basig madunggan ta din, makakita tag-away anang imong klaki. Kay tinuod masagod akong gisulti, Gwyd. Murag mga kaliwat o kungo. Naunsi na ni. Ay, gisamutan man hinuon ni mo. Oh, come on. Ay, maglikay tang tanan din niya. Nga makasulti tag di mao sa atong isig katao kay basin og dumta na hinuon niya ta. Ako no? Dako ra ba gid akong pagtuo nga sila naglungkab dinhi sa ato? Di na ta maglali sa ana. Ay, gamay ra kinang butanga. Maliit na bagay. Ang importante nga, papangitaan na nato og solusyon. Unya unsa man? Madayon kay mong lakaw ron? Di inyo. Hindi niyo. Di na, uy. Ay, pagsabot kami ni Luis kung kanos kami manlakaw. Secure o na ni nato og mahi ang ating balibot. Na di yun to mausab ang pagpangulungkab din Nahadlok ba gid ko ani uy Luis. Oh, come on. Ay, kabala ka, Magda. Kay ayuhon ta sa tong ato. Ako na tong isultihan sa Kaloy. O naibaw na to siya sa iyang buhaton. Pagluto lang danday. Aron makapanihapon tag sayo. Mato pa kong merkado Tonyo. Wa pa ko makapalit sa tong lutuonon. Aw. Wa pa day kakapangumpra. Kami lang to ni Bay Luis sa merkado. Og din na lang mo. Mas maayo pa. Palitan lang mong daan og luto na daan aron di na lang ta maglungag uy. Nala sige. Paabot na lang mo din Klaro na kayo, gaon. Nga sa way duha-duha, sila yun ang nagkawat sa itong mga butang dinisadis. Ilabi na yun sa kupa. Relax lang, Drakor. Tiyaw mo, gaon.
Bisag imo silang ipangutana kung usa ni tabo silang bay pagkabuntag. Wa gid sila motubay nato. Nagpailan lang nga nahadlok silang masakpan nga naagid sila kitaguan. Nahibaw na kong daan, Drakor. Nga sila gyud ang naghimo nini. Sila yun, huguan ay lain pagawon. Kay, mura manggani sila nakuyawan sa pag-ingon nimo nga doon na sila dakong problema. Di pa mangangko lang mga tuto. Sagdi lang. Nakasabot kay ko kung nganong dili sila mutugan. Tungod kay nahadlok silang muangkon sa ilang gibuhat. Pero, wa na'y kaso. Ang mahinungdanon, nga mabalik lang yun nato ang kupa, Drakor. Diretsuon lang yung ka na to, gawon. Kung asa yun nila taguyan ko pa. Wa ka na nila gihatag sa pariya, gawon. Ngadto ba ito sila gahapon sa simbahan? Basin og sikreto nilang gihatag ito. Posible. Posibleng mahitabo ka na, Drakor. Mao nga punan pa nato ang atong pagpalingkamot nga mahibaw-an nato kung hain nila tagui ang kupa. Nahibaw kung naaragyo din nila karon. Posible sab nga naa sa pari. O kaha, naapa niya ng duha ka bungoton nga si Luis ug Tonyo. Unya, gawon. Unsa ba rin yung plano? Gawon? Doon ako'y nahuna-hunaan. Pero, maniid ta sa panahon. Ang imong buhaton karon, Drakor, mandui ang ato mga sakop. Nga kinahanglang dili lang dublihon, kundili punan pa ang ilang pagpalingkamot sa pagpaniid nila ni Simon ug sa duha ka bungoton. Dako gini problema ron isda. Buwa ka na masumpay para mag-isda. Ay, numero kining atong kahimtang. Buwa nga, ang ikaduha. Sila si Bilhor. Delikado kung pugso na yung tas pagpatugan ini. Oh, come on. Di sila kapugos na to, Ton. Kay wa ba yata kasiguro kung nahibaw ba yun sila. Basinog dagat-dagat lang ng ila. Murag lahi yun isda. Atam nga isda niya ako na. Murag dako ang akong pagtuo. Nga nahibaw na yun sila. Kung tanawon lang nimong mga mata ni Bilhor nga nagsiga, makaingon na yun ka nga nahibaw na yun siya. Oh, come on. Ano lagi padalag eh? Lisod kayo eh. Ikato lang, yang isulti nga, nahibaw siyang doon natin problema. Oh. O nakagahan na kayo itong pagkasultiha eh. O niya katong, yan pangutanan na to. Kung sa'y nahitabo, pagkabuntag sa tumbay. At kaklaro na ito nga nahibaw na yun sila. Wa na may duha-duha ba? Nga sila yun naglungkam sa atong mga bay. Kaya gusto na lang bawiyon ang mga nakawat na to. Oh, come on. Abi ni mo, Ton. Sa akong nasabot sa iyang inistoryahan ba? Nagpasakay lang to. Maro man tong dagwes Bilhor. Mailhan man siyang itsura. Nanakwa na to, nanakop lang to. Kung mutubay bagyutan nila, o nga di lang kita magpada. Kaya kung mubigay ta, wa na anhanay noon ta masakspan, o come on. BSI. Si Bisay. Bangag sa ilong. BSN. Mo si Bisin. Bitaw sabno. Bitaw. Wan ba, bisag kung sa panay ilang buhaton, Ton. Di lang yun ta magpada. Di yun ta mutugan kutob sa itong mahimo. Ang ako lang ba? Huwag mapiktahan pa is. Daghan ba kayo silang kuan? Daghan ba kayo silang kumpara na to nga kita ng duha? Ha? Huwag yung makalaban na to kung tinunoon kita nila. Daghan kayo sila kumpara na to. Duha na ta? O, come on. O, kinahanglan nga mag-inigmat na lang sa kita ni. Ha? Huwag di ko malipay ining kahimtanga na. Daghan lang kitang kwarta pero pinugnan sa mga itong malihok. O na, nasay atong kahimtanga. Nagsamok-samok na to. Ay, gilaay na ko yun ay. Abi ni mo, no? Para makapahungaw ta sa atong kalaay ba? Ha, mamayog mga bang lang unata. Oh, come on. Si mga bang. Si mga bang. Pwede ba? Naunan mo kabagayan mo. Hilaw na ay. Oh, come on. Mga bang ko. Di ba kung sinabi mo na unang. Nakisuki dito, no? Kuan ba? Paminaw. Oh, come on. Kuan good ba? Puslan man nga dili tagkahilabot sa atong mga asawa sa pagkakaroon. Paskang! Paskang. Buanga gini mo isoy. Ikaw na pa yung ka. Nagdagang kitang problema sa barunon. Ay noon sabi ka, oh come on.
Lisod man sa gyud kaayo nga magsige tagunahunaan ang problema. Di na healthy ang atong kinabuhi kay wala naman ta magkapabuhagay. Oh, come on. Sinuel, Sinuel. Sinsoy. O diyan na siya. Team building. Maipita na, uy. Ilong niya, ay. Kanyaya nang di tamayo ini. Tungod kay, padlungon kay ka. Sa ngilas ka raw. Na. Muli na tayo. Ikaniya na itong nagpabot sila sa daday yung magda na daw. Na, sige. Daday, Ngano? may kasuko pa ba day kaghapon ako? Ngano nang ta naman ka? Gayud lang. Ako, Magda. Kung masuko kog tao, ako rin ginang ipalabay. Pero kung ang tao gani magdumot na ako, o di ganin ko masibog. Yuko. Ka na. Nakabantay bitaw ko, ana. Selosa ka nga was lugar. Day, mangutana lang ko nimo. Wa man kay kahay nahitabo ninyo ni Luis. Na, tanawid. Mangutana ramang ko. Kay kami ba Ako, Magda, dili kita parehas o guna-huna. ang ilang san? Oh, unsa pa? Ato na lang ng ilisan na nga itong mga bana. Oh, ha? Ilisan? Unsa man tay ay? Ilisan na to sila, Magda. Mangita taga Amerikano, uy. Di na taana nila. Ay, seryoso ka? Ilisan gid nato sila? Ha? Oh, come on. Paminaw ra gud Magda. Manlakaw mi karon nito niyo, ha? O ayaw lang mo paggawas din, kay delikado. Madayon gid mo glakaw, Luis. O lagi, oh, come on. Di mi magdugay dito. Inigabot mo dito sa kantara. Kuha dahil may og baptismal certificate. Unya, agion na lang sa namo ang linawan sa dapit nga nabunyagan sa tunyo. Ayaw ba gid mo pagdugay, Luis, ha? O kinahanglan nga maning kamot gid mo ini nga masulba dayon ning problema, ha? Uy, oh, come on. Kita bitaw mo nga amo gyud ning gipaningkamutan ni Tonyo nga masulbad ni. Kinahanglan gyud kiningon bayan ako si Daday nga kun di gyud ni masulbad ang inyong kahimtang ni Tonyo, basig mangita na lang miglain. Oh, come on. Unsa? Unsa mangitaglain? Mangita good. Ilisan mo na mo. Mangita miglaing afam. May no. Unsa? Oh, come on. Paraan ba ni mo, Luis? Oh, come on. Ayaw ka binuang diya Magda. Uy, Wa may magbinuang, Luis. Uy, nagkasilabot namin ni Daday nga ilisan mo na mo. uy nonsab ya mo. Uy, oh, come on. Tinuod magkakang naigugman ako. Ang gihigugman akong tinuod, Luis, katong Luis ka tinuod. Kaya nga no, dahil si Luis bitaw ko. Ha? Luis lagi ka. Oh. Pero kang Tonyo man ang lawas ang imong gigamit. Mahog lagi hapon og kiki ka. Scam. Oh, come on. Bida pa yan ang scam. Uy, Na, ito maglalis pa na, Luis. Uy, basta kamo ni Tonyo, gihagit kamo ni Daday, nga kinahanglan nga masulbad yun ning problema ha. Kay kung dili, mangita gyud miglain. Ang dakong pangutana, gawon. Saman, Kay kining mga tawana. Mao mangyug kay nagpasipa sa tong kampo nini. Diin magkanila tagui ang ilang mga nakawat ikanato. nahibaw kong abtik og idlas kadtong mga tawhana. Pero saglang. Dili ta mahutdan og mga paagi, Dakor, nga masakpan na gihapon nato sila kung diin gila tagui ang ilang mga kinawat. Ilabi na gyud ang pinaka-importante sa tanan, ang kupa. Mao ginay importante nga mabawi na to pagbalik agaw. O Dakor, kay naa sa kupa ang atong kadaugan. Malukop na to ang tibok lungsod, sumuron, kung mahibalik kadto ka na to. Ug musamot kadako ang atong gahom, kung niya kadto ka na to. Bright yun yung mga tawhana, gawon. Mayo kay nilang pagkaplano ang ilgimo. Tinuod na, pero dili magsilbi ang ilang kabright din hinako. Kay masaligon ko, nga mahog lagi hapon nako sila sa atong mga kamot. Dako ang among pagsalig kanimo agawon nga mabawi ra gyapon nato ang kupa pinaagi sa imong gahom sa kangit-ngit. Way matago nako, Drakor. Bisan unsa ba kaidla sa tao, makita niya ninyo. Kung unsaon ako pagpatuyok ang ilang mga utok, aron musuka sila sa ilang mga tinaguan.
Asa man dahil si Ernesto, Lourdes? Nilakaw man to, Dre. Wa ba na ito siya manangid nimo? O, wa man. Mila ka dahil siya. Asa man ka siya paingon? Wara pa kumahibaw, Dre da. Di ba di bumato siyang kiingnan nga di pagawas-kawason? Oh, nagsabot namin niya, anak. Pero, kinsa may iyang kauban nga milakaw? Siya raman usa ang akong namatiknan, Dre. Si Norman o si Biloy, asa man? Tuasa sa Kristiya, Dre, ng limpyo. Ah, bueno. Sagdi lang. Ako rin mahibaw ni Ernesto. Si Diling, asa man, nakakaon na ba? Oo, Dre, nakakaon na. Pero nabalaka kaayo siya sa iyang anak. Kay nahadlok siya nga bawsan sa mga sakop ni Belhor. Tambagi lang ninyo siya. Ngiriliang ang mabalaga. Kaya niya kita. Andam manalipod nila. Oh, Audrey. Nalipay ko nga luwas ra mo ni Tia Diling Ernesto. Kaya abinin mo na bala ka kaayo mi human sa gidungog nga hitabo nga imong gipusil katong usa ka sakop ni Belhor. O, lagi nang. Nakuratan bitaw sab ko sa akong kaugalingon itong itabua. Nganong nahimo to ako. Pero nahibaw ka ba do nga wa rin nahitabo ni atong tao nga giingong gipusil kuno nimo? O, unang. Mali ako nahibawan sa uban. O, ingon man nga ito ni Padre Simon. Misultin ako nga wala ko nahitabo in Dracor. Drakor di pangan ato niya? O niya dong si Tia Diling, kumusta man siya? Okay naman si nanay lang. Narami karon sa kumbinto magpuyo. Papuyo mo ni Padre Simon. Itong kinahadok siya nga basin ko no. O dumtan mi o maayos sa mga sakop ni Belhor. Ayaw begit mo kumpiyansa ha. Kay delikado. Pero dong unsa ba kini itong gitabuang nga imo man siyang napusilan? Ang nalipod ako sa kong kaugalingon nang. Itong kay dugay na silang nagsigi og bahad ako. O gani katong miduaon ta ko niyo din he. Idam kong gipugos og dakop nga way igungason. Nganong dakpon man kuno kanila? Nagdumot lagi sila nako nang. Kay nasuko sila nga namutang ko lang mga postel sa mga kabalayan. Maora na ilang gikasukan? Unsa ba kini ka importante ng butanga dong? Inong dalong kayo nang. Kay sa ako lang ingon nimo nga ang kupa ipalag-iya sa atong simbahan. O diyan ko usab na ni Belhor. Nga kay kuno sila mo yung anay kuno nga nag-iya ini. Mang gusto nilang panungon mi sa among pagsabag sa impormasyon. Kay di sa gusto nga mabawi ito pagbalik ang balaang kupa. Na, ako dong. Nahibaw man gyud ka nga dili ko relihiyo sa pagkababae, no? Pero kung unsa man ang butanga, kung kinsa may tinud-anay nga tag-iya ana, kinahanglan nga mauli na sa saktong tag-iya. Mapito na yung among gipanikamutan nang. Pagbantay-bantay lang kitong. Kay delikado imong kinabuhi nga dumtan nila. O, unang, o nag-amping di ko sa akong kaugalingon. Kumplito na kitang duha is. Pagkakumpisal na kita inis, pare. Oh, come on. Hasulab yan yung simbahan. Eh, Ayaw pa sige reklamo. Total, kausar man eh. Ay importante nga di masalig ang pare nga mamaayon na kita. oh, come on. Mayon ta. Kinahanglan ginis. Kay, kibaw ka? Si Daday, wala gipangtahan ako. Nga kundi kuno nato di masulbad ding problema ha. Basin ko no gilisan ko no niya. Oh, come on. Anong meeting siya magkadiyas? Tinuod ko itong gisulti ni Magda na ako nga nagsabot ko no silang duha nga ilisan ta nila. Come on. Nganong mura mang wa ka mabalag ka taon is. Oy ngano man na? Ano, mabala ka man ko kung seryoso gyud sila. Aw, pasagdahan na to. Usa may pasagdan. Oh, come on. Abi ni mo ton. Ako, di man ta ko uyong nga ilan ang buhaton. Pero kung wag yun tayo mahimo nga masulbad ni nga itong problema, di sa siguro maayo nga pantuson pasab nato ang atong kaugalingon nini. Ngita na lang sa tag-ato niya para ipuli nila. Wah! Oh, come on. Kuyawa sa manang imong nauna is, oy. Ako di ko yun, ano, oy. Kay gugma kay kung daday, oy. Gugma lagi. Kay ngano, wa day ko may gugma ni Magda. Pero saon taman kung ilisan yun ta nila. Mga mangandam sa gyud ta kung may tabo na. Oh, come on. Paskang! Paskang! Suraan, oy, suraan, oy. Bidasan mo ay alkansi gyud ta. Alkansi gyud ta, ton. Kung di ta makapangandam. Alkansi na kung tandaan ining atong sitwasyon ron. Oh, come on.
murag samot na din na ko magmalipayon sa kong kinabuhi is. Kung hawa na ko sa daday. Daday, ay, gugmagay kong daday labi nagbagpurol. Daday, oy. Ay, wala ka busladan sa atong kwarta kung mawa ang atong asawa. Oh, kamo. Awi mo asad na ton. Basta ako, kung di yun ganita maulian sa tong normal nga kahimtang, dawato na lang yun nako. Bisag watang kauyon pariyo na sa tabo na to. Oh, come on. Bangga nang mabangga ka. Pero, di yun mahimo is, oy. Di yun ta mo surrender ini. Girang lang buhato na to ang tanan nga maulian yun ta. Pasensya na kayo di ha. Nga, wag ko magapalanggit mo gani ha. Yan tumugos ko agaw sa puro kay Lukay. Mibalik ka dito sa nahitabuan mo. Oh, Udre. Pero, ikamping man ko sa kauling, Udre. Ernesto, kinahanglan yun nga mag-amping ka. Kaya mga sakop ni Bilhor, nagpaniid sa atong mga lihok din Ay, bawit ako na, Dre. Kung mahimo sa pagkakaroon, limitahin lang una ang imong kagalingon sa paggawas-gawas, ha? Pabuto na to ang saktong higayon, nga mabugnaw na ang isyo bahin nimo. Salamat sa pagtabang na mo, Dre. Nakasabot ko na mo, Ernesto. Naibaw ko kung unsay na karon sa imong kasing-kasing. Nga gusto gyud kang mutabang sa atong simbahan. Tinuod na, Dre. Huwag yun ay nag-una sa kong kasing-kasing na walagad ko niya ang tulis kamatayon. Nasayod ang Diyos sa langit kung unsa kabalaan ng imong kasing-kasing, Ernesto. Pasalamat ko niya kanunay, Dre. Nga, bisan pa sa akong kahuyang, iya kong giubanan sa akong limayng paagi nga magatabang ko sa imong paningkamot. Nga, pinalipdan ang mga kalag na sinti pa, Dre. Dalaygon ka, Ernesto. Bisan to, nabalaka ko sa mga pahitabo, Dre. Pero naglabis kong naon na o kasing-kasing ang pagpadayon sa atong kausa sa pagtabang alang sa tanan patok sa kadautan na ni Bilhor. Kabinay, mulawas dito simbahan og maday ha, mudritso na Miss Pare. Onya, moderate na mo pangumpisa? Mangutana pa Miss Pare kung unsay buhaton. Kay wa pa ba mi kasuway anang kumpisal? Ha? Wa pa di mo kasuway og kumbisal? Oh, come on. Wapa magdaoy. Nalimot ka nga hasta manggani ka, wapa sa gani ka kakumpisal. Nakasuway na ko no, katong bata pa ko. Atol ganito pag dayog human sa Flores de Mayo. Ay, mong kumpisal sa ato, sinag-uo naman to. No. Gabutan na naman kas maestro ato. Eh. Sa mo pa pag-kumpisal ko na magdabi, oh, come on. Hala no, isulti ninyo tanan ninyong mga sak nga sa pare. Maling na. Pero sa di pa mo mangumpisal, ari sa mo kumpisal namo kay inyo man may mga asawa. Oh, come on. Yawag na nagot. Natural nga kami gyoy unahon ninyo, kami una ninyong sultihan para mahibaw mi kung unsa inyo mga kabuang nga gibuhat. Kay basin og daghimo og mga tinuntong nga wa mi kay bawo si daday. Kana, saktos magdaoy. Kinahanglan nga kami mo yung una ninyong sultihan. Di mo ko na mahimo kay personal man ha. At tingin Miss Pare mo sulti og una. Tonyo, uwahin na ng pari, uy. Ari mo musulti na mo una. Aron matagan mo sa saktong absolusyon sa inyong mga sa. Pagka na lang yun, guys. Pagka na lang. So, lindot yun yung kumpisal, no? Kaya kung unsa man yung mga sekreto o yung mga baho, imo dyan masulti. Para matutpad sa mga bana o asawa, nga dapat magkumpisal sa sila sa ilang mga asawa. Lisod po sa laing tao muna. So, dapat yun, kung sila mga sekreto, i-share silang asawa. Di ba, kay kabiyak ng puso ba ni mo ko? Sa imong sekreto, dapat makabalo sila. Kaya kung sa lang sekreto, ilang putugan sa imuha para, why, tinago ay. Pero ang nakapait lang guys, ang ilang sekreto guys, dili jud pwede na daghay ang makabalo. Nga kung itugaan pa sa pare, basta kung kuan guys, kay daghan na kay sila ikuan, di ba? Noon, ang pare naman jud po'y bugtong na makatabang kanila, kay ilang mga kala guys nagkabaylo. Gusto pa ang kupa! Kaya ang kupa jud guys, dapat gito jud na sa simbahan, which is ang pare jud dapat ang magkuan. Nya kay gikuha man sa ilaha guys, mo to nga nagtu ila dragor. Nagnigamay lagi akong kamot ba? So, nitin ako guys. Nigamay dyan ko. Ayoko na. Tres. Pero guys, let's go back on our drama, no? Pero bago ito mag-reaction video, make sure po na nakasubscribe ang tadan para every time na natay upload, matagaan mo notification na gikan sa amo. And hit the bell para every time natay upload, matagaan mo notification. Ma-notify good mo. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para every time na ganing mag-intro ta, mabasa na to na
inyong mga comments. So, by the way, ang atong V8, okay, unya, try na ko guys, unya, kung di natabi sino, manghulam taog, headset, try na to ang V8, kung muga na bagayod, kaya wapo ka try na. Ayan, thank you sir sa pag-comment. Anyway, sa mga V8 dra guys, no, I'm asking you guys na kung mugana ba ang V8 masi pag-uni mo mutingog. Kaya nga mo ang magyud guys, pag-ion kay di mo tingog. Dapat ang V8 mo tingog jud na. Ang ako lagi kay di mo tingog. Bag-o siyang palit. Sa ikaduhan akong palit. Nakalimot na jud ko. Kung ang katong una na akong V8 pagkapalita, pag niuna ako mutingog ba siya. Nakalimot jud ko, promise. Amo lang akong gidudahan, feel jud na ako sa una, ni tingog jud siya. Hindi nga nagadahan akong palit, kaya wala siya tingog guys. Man nakalungan na po kong guba, pero grabe po guba, o mga po pagpalit guba na dayon. Pero musiga man siya moon, di lang jud siya mo tingog pag-ion. Or basin mo jud siya, di jud siya mo tingog. Muna akong pangutana kung di ba jud siya mo tingog pag-ion, or I don't know. Manangutan ako sa inyo kung ano. So, mo to guys, no, kay ang akong V8, di man dyan akong pahit og V8. Kaso lang, pangit ang atong pa-intro pa-outro kung wati mga effects. Pero kay, pagpalit na ako karon guys, muna po ni karon, kay di siya mo tingog. So, ang ako mo dyan importante, kada na ba dyan ito pa-intro pa-outro. Nanamalay, patingog-tingog. Kaya tuloy, basta mo tanaw dyan sa itong mga yung abdo ko. Sa din asa ko na akong katugon mo kung magtanong sa kunang. Tabunan na lang na akong kamera sa kunang, be. Tabunan na lang na ako, be. Ang butan niya yun. Hayong abdo ko guys para makita ko sa hunaw. Sa mga dinig na ha. Okay, ang atong drama guys nga mga kalagabungoton. Nanagyod. Muna niya pinakapait sa tanang pait. Kay bayluan daw sila guys, mag-affam daw sila. Nagkasinabot ang duha ka mag-asawa nga sa una ay awayon. Karon nagkasinabot sila guys na kung dili man guys sila mabag-o or mabalik sa ilang mga kalawasan, dili sa madugay, bayluan daw nila guys o mangita kuno sila affam. Mag-affam na lang daw sila. Kanya sa laing bahin po guys, kay giing naman ni magdagito guys, na kung dili jud, panikamutoy jud niyo na mabalik na yung mga tinuod nga lawas, kay kung dili, nagsabot ra ba jud mi ni Inday, ni Daday, nga kung di mo mag-ili, o di mo balik inyong lawas na pagkakamo, mangita jud big apam. Kay, dili mo ko na sila. Matupala na kami magyapon yung bana. Scam na. Kamo lagi ang kalag pero ang lawas di man. Scam na gihapon burara gyapon nag-scam matupad si ang ban ay ang asawa. So mo na dapat jud na magkabalik na jud ilang mga kalawasan guys kay para ang ilang asawa di makapangitaglain. Kay ngano di man pud nila itugan guys na ang asawa kabiyak ng dibdib kanang kasyaran og mga problema. Unsa may gamit sa asawa kung di niyo i-share yung mga problema. Kay tungod di ba siguro di nila madawat nga nang hilabot ang ilang mga bana. Naghilabot nga dautan, di ba? Pero mayra pod guys, mayra pod na kanaganing basi gituyo po na guys na sila ang gipahilabot para pod ang kupa makuha o mabalik sa maong kuan sa mga pari kay nabi may nga na nagipangitaan ra kuan ba pamaagi na sila di ang kuan para nabi uban na kay imagine man na guys na sila ang gitagaag kuan way kay para makuha nilang kupa. Kaya kung walay manghilabot guys, ang kupa mintin naman to gito So ang kadautan mintin na pod. So mo tong gibrog pangitag way ba na sila ang mangawat gito Nya natungnan pa jud kay naapil ang kupa. So kumbaga sila ang gipangitag paraan or sila ang gigamit na mga tao na para makuha ang kupa. Dili lang kay ang kwarta kundi apil ang kupa. Ang kupa jud ang pinaka-main dito Kay mao'y pinakagamhanan ang kupa dili mapalit og kwarta. Kay gani, daghan kasi sila kwarta nakuha guys, pero nga naman, problema dumangyapon sila. Tungod sa kupa. Kaya ang kupa, dili kabaylo ang kwarta. Ang kwarta guys, mahurot ra. Makalibang ra, pero ang kupa, nara na. Grabe kagamahan no, makaayo og sakit. Inga na ang ilhang kupa. Wala na ang kupa jud dapat jud mabalik sa simbahan kay para pud na makatabang kini sa kuan kanang magamit nila sa kaayuhan. Kay ang kupa naa sa kadautanan guys. Matud pa nila gusto nila makuha para kuno makabaton sila guys og kinabuhi nga way katapusan, which is wrong. Di jud maayo no kay labi na nasa dautan. Nya nakaayo pa jud sa kana guys, gipusil si Dakor ni Ernesto
Unya, pipila lang kad adlaw gito sa ospital, 2 days lang guys, niuli na. Nidual ra gito si kuan, ilahang kanang ilang funder. Pagka idugba nakauli na, tungod kay gipaayo. So mao siguro tong gahom nila. Basing nabilinan sila guys o gahom gikan sa kupa. So kay matud pa man nila na ang kana kunong kupa makaayog sakit. Inya kay nasakit man akato si Dakor kay napusilan man, so mao siguro. No. Unya sa laing bahin guys kay niingon man tong pare nga dapat yun na magkumpisal sa bilang mga asawa ni matud pa nila bago mo magkumpisal sa pare magkumpisal sa mo sa mua. Unya ang atong pangutana karon kung mutugan jud ba ka sila sa tinuod. Kung mutugan sila sa tinuod guys. Madawat ba ka sa ilang mga asawa ang kamatuoran nga sila di ay ni Dakor, sila di ay ang ila di mga bana guys ang naghilabot sa maong kupa o mga nawalang kwarta gitos nila Dakor. Mao na tong atatangan guys no. Di kon kitay pangutana kung kaniban duha ka hilabtunon mutugan baka mukumpisal baka sa pare. Unya usa pa daghan kay mga angay mahitabo no ug usa pa mahatag jud baka nila duha ka hilabtunon ang kupa git ngadto sa pare or kanang usa pa guys kay nang hilabot naman jud sila Dakor gito sa ilang balay makit-an baka nila guys ang maong kupa. Makuha baka nila balik guys ang kupa na gikawat nila Dakor or mabalik gito sa simbahan gito sa pare. So mo na itong atatangan guys sa laing sumpay ng ato dyan mga kalag nga bungoton. Mo na make sure po na nakasubscribe mo para every time na natay upload ma-notify mo. And sa mga gusto magpa-shoutout, comment na para mabasa na to na inig intro sa itong mga dramas. So asod na there sa takoto guys and dagang salamat sa mga namati ni nga atong drama nga mga kalag nga bungoton. After this drama mosunod ang atong drama nga ungo ka man ayaw pagbuot og ang tonglo ni Ophelia. So, unya na guys after this drama. Okay, so asap na there sa takoto guys. Goodbye po guys and God bless.